komentaryo. Buo ang prinsipyo, yan ang tatak. RMN Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN Radyo Mo Nationwide. RMN Luzon, Visayas, Mindanao. RMN Radyo Mo Nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Aron nga kanamo makakaton kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Atong usbon pagbasa sa asoy ni San Pablo sa mga taga-Korinto niadto sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Sa daang Hubad's Biblia ning version itong gigamit, no? So kanang gitawag nilag bugna. Unang Korinto 4:6. Aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na hasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Happy Three Kings, no? Kanatong tanan. Nining laing tuig nga edisyon, no? 2015.
Yan usab no, unang hugna na usab no, niining 2015 nga edisyon sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, nang hinaot kining ubos nyong alagad no, si Veritas, ang inyong servant no, ang inyong sulugoon sa mong tulumanon. Nang hinaot ako nga sa gihapon niining bag-ong tuig 2015. Ana gihapon kamo, ana gihapon kita sa kapiskay sa panglawas. Aron andam mupadayon sa atong mga kaakuhan isip mga Kristohanon. Og niini no, dinhi sa atong tulumanon, nakasentro ta diha sa atong mga pagtulunan nga wala mahisabti og ato kanang gipadayag dinhi ang mga katin-awan nga mao kana nagsilbi nga mao ang kahayag no, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No, kining ubos nyong alagad no, si Silbert Dondoyano Senior no, alias Veritas. Mao gapoy makig-uban kaninyo. Okay, atong gibasa ang unang Korinto 4:6. Kay gisaad na ko ni sa miaging Domingo, katapusang sibya na to sa 2014 nga edisyon. No, nga kini ato ning hisgutan, although nahisgutan naman ni pod noon nato ni adto pa. Apan kini lagi ang tulumanon, magbalik-balik raman it sa mga topiko nga paghisgutan no, depende sa dagan no, sa atong programa na diin gikinahanglan na usab nga atong tukiun pagbalik, labi na kay gikinahanglan apasumpay sa atong gisgutan no, sa miaging sibya na to nga kining unang Korinto 4:6. Usan ni sa bersikulo, usan ni sa mga pulong diri sa Biblia, ang maingon nato nga gigamit sa atong mga igsuon nga nahimulag no, our separated brothers and sisters no, gigamit ning tudlinga, usan ni tudling nga ilang gigamit sa ilang pagsaway no, sa ilang pagsupak sa atong baruganang Katoliko nga dili lang kay Biblia ang atong gibasihan diha sa atong pagtuo. Kay kanato gong mga Katoliko, of course, ang Biblia usa na sa atong source sa atong pagtuo. Apan dili kay Biblia lang, no? Ngano man. Kay diha sa 2 Tesalonica 2:15, giklaro man ni Apostol Pablo nga matud pa niya, barug kamo nga malig-on, hupti ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi gwali nga binaba ug sa sulat. So mao na atong gibasihan si San Pablo nanudlo ni ana nga dili kay Biblia lang, kay naay binaba na lang nga wa na masulat. Mo na gitawag na tug apostolic tradition. So mao na Biblia, apostolic tradition, no, kadtong wa na masulat, gibinaba na lang. Og napa ikato, kinahanglan ato gyung basihan kanang teaching authority. O nga kanang atong gituhuan nga manudlo, atong gituhuan tungod kay naa kanila ang otoridad sa pagpanudlo. Nya biblical man na sa Mateo 7:29, ato ganing basahon sa King James Version, Mateo 7:29, kini nagtug-an nga di kay ang nasulat lang sa Biblia. Kinahanglan usab nga atong basihan dili lang kay bisan kinsa may atong paminawon ini, kay kung bisan kinsa ra atong paminawon mo nang magkabahin-bahin ta. Kinahanglan particular usab ta sa kanang gitawag og authority. Naabay authority ang usa ka tinuhuan nga nanudlo nato. Dili man bisan kinsa lang, no? Kay bisan diha sa atong gobyerno, dili man tanan mga otoridad, but pasabot dili man tanan pulis, dili man tanan politiko, dili man tanan presidente.
o authority kikinahanglan ni ini buot natong ipasabot kung kinsa tong tudlo gisugo ni Kristo sa iyang panahon sa pagpanudlo o mao gyud atong tuhuan o kinsa pud tong gitahasan no sa unang mga tinun-an ni Kristo sa dihang wala na sila kinsa man ang ilang gitugyanan og otoridad. Ang otoridad ra ba unsaon na paghibalo nato nga gisangunan kas otoridad kung mobasa ta diri sa Bag-ong Testamento kanang gitawag nato kay nag-ordination pinagis pagpandong kamot muna ordinasyon. So ang atong mga pare, ang atong mga obispo, ang ilabang ordinasyon mao ba ni ang ordinasyon nga otorisado no gikan sa mga apostoles kay katong mga apostoles nag-ordinar man to sila mga sumusunod nila pinagis pagpandong og kamot ug kadto pong ilang gipandongan mupandong na putog mga sumusunod ug sumala sa kasaysayan ang hugpong sa mga magtutudlo nga ang ilang ordinasyon gikan jud sa mga apostoles mao man ang mga obispo natong mga Katoliko. Mao na nga nagtuo ko nga ang otoridad sa pagpanudlo mahitungod aning balaang kasulatan o kining tinhuang Kristiyano gihop taning maong katungod o otoridad sa atong mga obispo. Kagaan kan kumuna ko og example mga duha lang ka obispo nga naagyoy direct nga kadugtungan sa mga apostol. Kadto si Obispo Ignacio sa Antioquia. O kadto si Obispo Ignacio, obispong Katoliko man to, tinun-an ni San Juan. Yan katupod si Obispo Policarpo. Tinun-an gyapon ni San Juan. Mga obispong Katoliko nga aduna gyud direct nga kadugtungan sa mga apostol nga ang ilang ordinasyon gikan gyud sa mga apostol, no? Direktamente og kung kinsa pod ang ilang mga gitahasan pod nga sumusunod nila, of course na nila ang otoridad. Otoridad sa pagpanudlo dili kay bisan kinsa lang tanawan ning bisan kinsa lang ang atong himuong basihan nga paminawon diha nga kung manudlo lagi kay naalagi sa Biblia. Sa yun raman ang pagpanudlo aning Biblia bisan kinsa nato adunay katungod manudlo aning Biblia pero ang pangutana ang otoridad ba nga naa nato gikan ba na ni Kristo gikan ba na sa mga apostoles. Diha man dayon ta magka problema na dayon kay bisan diha sa linya sa otoridad sa atong for example pagka-presidente dili bisan kinsa lay mo claim pagka-presidente kinahanglan mailik gyud ka diha then ang mosunod nga presidente kinahanglan mailik usab doon na siya kanang gitawag og protocol dili kay bisan kinsa lang moingon nga ako presidente na dayon bisan kanang atong mga chief justices ang atong chief justice diya sa Supreme Court dili kay bisan kinsa lang proseso kana doon na kanay line of succession usab dili kay bisan kinsa lang inana usab kining mahitungod sa atong pagtuong Kristiyano dili kay bisan kinsa lang ang gitahasan ni Kristo nga manudlo gani kung basahon nato ang Roma 10:15 giingon and how shall they preach except they sent unsaon nila kapag pagpanudlo unsaon nila pagpanudlo kung wala sila gipadala nya giunsa man pagpadala ni Kristo ang mga apostoles o giunsa man pagpadala sa mga apostoles ang ilang mga sumusunod pinaagi ang ordination pagpandong sa kamot unya kay ang iglesyang gitukod ni Kristo iya maning gisaaran pod nga kining lig-on kay bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog ani mo mangani ang simbahang Katoliko supak anang gipanudlo anang total apostasy ato maning gisgutan sa miagi. Buti pasabot ang simbahan ni Kristo usas ilhanan nga mapadayonon. Nahinumdum daay ko veritas natoy nakaistorya nako murag wala nimo mahisgutis miagi nga niadtong debate sa Katoliko og Iglesia ni Kristo. Yan naada ito gigamit si katong ministro sa Iglesia ni Cristo di ay in support anang total apostasy nga ilang gibasihan kuno anang tibuok na talikod ang iglesia. Ang ilang gihimo kunong example wa mangguna kun imahisgutis miagi natong Sibya. Kadtong bayang Israel sa daang testamento
nga niagi gyud sila nga mahimong ingnon nato na tibuok gyud ang ilang pagkatalikod. Mao na nga mo kuno na example. Well, ang atong ikatubag ana dili nato himuong example katong bayang Israel sa Old Covenant no sa daang kasaputan nga naman. Kay kadtong Old Covenant dili to siya lig-on nga sama lig-on sa New Covenant religion sa Dios. Religion sa atong Ginoong Jesucristo. Walay saad sa Old Covenant nga katawhan sa Dios nga katulig-on. No? Ang lig-on nga dili maguba, no? Bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog ang iglesia. O ang New Covenant religion nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Gitukod gud ibabaw sa bato. So dili nato mahimong example, okay mo yun tang katong bayang Israel sa daang testamento. Granting lang yun, no? Kay naamang yun po'y mabasa nga natalikod to sila ang dibuok. Gani katong kingdom ni David, gingharian sa Dios nga gidumala ni David sa Old Covenant gyapon. O napukan man to. Pero naay tagna nga i-restore to nga ang mangunay gyud pagtukod pagbalik niadto nga dili na gyud maguba mao ang Dios. Nasa Daniel 2:44 og kinsa mang pagkamao ang makita nato diri sa Biblia nga ingnon tan natuma na ang restoration nga dili na gyud malumpag, di na gyud maguba ang gitukod ni Kristo nga iglesia. No Mateo 16:18 o 19. Atong nagingon nga atong Ginoong Jesucristo ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa Hades dili gayud makabuntog niini. Sa ato pa ang kung maghisgot na galing iglesyang gitukod ni Kristo, dili nato ma-apply ng total apostasy. Kay ang iglesyang gitukod ni Kristo lig-on man di man ni maguba. Basaha gud ninyo ang panudlo sa Ginoo paghulagway pinagig pasumbingay nga ang iglesia o ang balay nga tukuron diha ibabaw sa bato lig-on ni dili ni maguba. Na sa Mateo 7:24 og 25. Mo ba na Mateo 7:24 ug 25. Mo na dili maguba. So kay dili maguba sa ato pa kining ordination sugod sa mga apostoles wala ni putol pod, walay guba. Mapadayunon kining succession of power, succession of authority gikan sa mga apostoles. Mao man ang makapangutana din ta. Kung moingon ta nga kanang iglesia ni Kristo ni Igsoon Felix Manalo, mao na ang tinuod makapangutana ta kinsa may ga-ordain ni Felix Manalo. Nga maingnon nato nga makapasar siya ni ining nagisulat sa Roma 10:15 nga unsaon nila pagpanudlo kung wala sila gipadala. Na kay ang pagpadala base diri sa New Covenant religion, no? Ni Kristo ug sa mga apostoles, pinaagi man nagpagpandong sa kamot. Kinsa may pandong ni Igsoong Felix Manalo sa kamot. Nga maingon din ta nga sinugo gyud si Felix Manalo. Wala, no? Claim lang. Daghan kaayong nanudlo ron nga nag-claim sila nga minsahero daw sila, pinadala daw sila, pinaagi ra nga self-claim lang, nga pagpangangkon lang. Pero walay kanang gitawag na to ordination. Nga ang ilang ordination gikan gyud madugtong gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Bisan kinsa makahimo ana, ako pili ko makahimo ana kung dili na ko isundon na nga rule. Nga mo man ay rule diri sa Biblia pag himo nimong otoridad. Pagpadala nimo isip mensahero, pinaagi nag-ordination, pinaagi nagpagpandong sa kamot. Sa debate nato sila gihimong example nga kada kunong mga sinugo nga maoy gauna, dili kuno kinahanglan pandungan pa. Naman po yung mga example dira sa Biblia hinoon. O mga ana, pero dili nato na ma-apply. Kay ang pagkasinugo man diri sa mga apostol, mao may atong gibasihan, no? O giunsa nila pagpadala, pagsugo ang mga sumusunod nila, pinaagi man og ordination, pagpandong sa kamot. Mao na nga
Mangutana gyud dayon ta, no? Kinsa may gapandong, kinsa may ga-ordain ni Felix Manalo. Adto puta sa ato mga igsuong Mormons, kinsa may ga-ordain ni Joseph Smith. Adto puta sa ato mga igsuong Saksi ni Jehovah, kinsa may ga-ordain ni Charles Taze Russell. Sa Adventist si Ellen White. Wala gyud nay kanang gitawag na tog kamatuoran. Wala gyud tay makita anak nga makaingon ta nga ang ilang ordination kung doon naman sila itudlo, no, nga masumpay gyud, maganid gyud pagbalik panahon sa ordinasyon sa mga apostoles. Pero kung diri kas Katoliko, makita gyud nimo nga ang ordinasyon sa atong mga obispo gikan gyud, no, sa mga apostol. Okay, kaning Mateo 7:29, importante kay ani, no? Dili kay basta gadahawid lag Biblia, manudlo tuoden ka. No, bisan kinsa makapanudlo aning Biblia, pero kung otoridad na isgutan, dili bisan kinsa may makaklaim. Dili man bisan kinsa makaklaim nga pulis sila. Dili man bisan kinsa nga makaingon nga presidente siya. Dili bisan kinsa nga makaingon nga siya maestro, no? Dili mo undergo kag proseso ana. Nya diri pod sa Biblia atong tan-awon og unsa man ang proseso nga maingon ta nga uy, apil ka ni ining pinadala sa mga apostol, no? Roma 10:15 giingon diri, and how shall they preach except they sent? Unsaon nila pagpanudlo kung wala sila ipadala? O giunsa man pagpadala diri sa New Covenant nga religion ni Jesus Christ, no, ang iglesia o simbahan pinagig pagpandong sa kamot ordination mo nang mangutana gyud ta kay dugay naman na sugdi ni Kristo ang iyang iglesia sa ato pa ang ordinasyon pud ani sumpay-sumpay. Dili ka makaingon nga wala man to mo may pagsugod ni Felix Manalo mo nang dili na kinahanglan siyang ordinahan kay siya may gasugod. Abot bay pasabot nga didto dain ni Felix Manalo gasugod ang New Covenant religion, dili. Kay ang nagsugod ang New Covenant religion, ang iglesia, ang simbahan, dito ni Kristo. Iyang gitudlo tong mga apostoles ug ang mga apostoles naa na din sila'y pamaagi unsaon nila pagpadala ang mga sumusunod nila. Pinaagi man og ordination, pandong skamot. O nagikan sa mga apostoles hangtod karon ang ordinasyon ang pagpadala makita na sa kanang buhat, makita na sa buhat nga kanang gitawag na tog ordination o pagpandong sa mga kamot. O nang ingon din ta kinsa may gapandong sa kamot ni Ellen White, no, sa kanang gituho ang propeta sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist. Si Joseph Smith sa Mormons, sa Saksi ni Jehovah, si Charles Taze Russell. Wala, no? Wala sila'y ikapakita na nga pamatuod o ang simbahang Katoliko lamang ang makahatak, no, diha sa kasaysayan nga siya lamang ang nadugtong sa mga apostol. Mao nga ang iyang ordinasyon sa iyang mga obispo dili gyud katahapan ang otoridad. Ano na sa unang Timoteo 4:14 inani ang paghatag og otoridad nga mahimo kang pinadala, no, kay sa Roma 10:15 lagi nanglan pinadala gyud ka para mahimo kang otorisado o giunsa man pagpadala, no, giunsa man sa mga apostol unsaon man na nga mahimo kang pinadala, igo ra ba nga mobasa lang kas Biblia dayon kanang og unsa imong nasabtan may kay kamo interpret moingon dayon kag gipadala nako sinugo nako uy dili na mao bisan kinsa nga makahimo ana bisan ako makahimo ko ana ug ingon ana dayon ang pagkapinadala base diri sa New Covenant religion ni Jesus Christ nga iguro dayon mo palit og Biblia dayon mo basa dayon umayo kay mo interpret sa Biblia dayon mo ingon na dayon pinadala nako sinugo nako dili na mao, no. Una diri sa unang Timoteo 4:14 giingon diri, neglect not the gift that is in thee, which was given thee by prophecy with the laying on of hands of the presbytery. Pinakis pagpandong mga kamot mo na ang pagpadala diri sa New Covenant religion. Unya na ako'y basa ko ninyo nga
kana bang quotation gikan sa Pasugo magazine sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo nga mao ni usap po sa atong gibasihan nga bisan gani ang Iglesia ni Cristo kung maghisgot na galita nga kining Katoliko madugtong ba pagbalik panahon sa mga apostoles, dili lang mismo kita mga Katoliko ang nagstorya ana, nagpamatuod ana. Bisan gani ang mga basahon nga dili Katoliko, no? Mo niangkon na sila nga kining Katoliko gikan gyud ni panahon sa unang siglo o gikan sa panahon sa mga apostoles. Pananglit atong kutloon ang Pasugo magazine sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. Ang Pasugo magazine, no, gula Marso-Abril 1986, no, sa pahina 4 ang nagsulat ani, no, sa Pasugo mao si Philhon, no, Brother Philhon B. Puentes. Matud pa niya, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the 1st century. Matod pa ni Philhon B. Puentes magsusulat sa Pasugo sa mga Iglesia ni Cristo nga dili kuno siya supak o dili kuno supak sila, no, sila sa Iglesia ni Cristo nga kining Catholic Church, no, kining Katoliko nga simbahan nga nag-eksister sa atong panahon, masubay yun pagbalik panahon sa unang siglo, no, could be traced back from the 1st century. Then laing Pasugo magazine nila ang pinitsahan Abril 1965 sa pahina 41, matud pa nila, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone, no, notice the word alone dire, ang Katoliko nga simbahan lamang could trace back its origin to the apostles. Nga ang Katoliko nga simbahan lamang, importante kining lamang, no? Maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Katoliko nga simbahan lamang kuno, matud pa nila, no, sa mga Iglesia ni Cristo, ang makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Sa to pa di modo genuine kining ordinasyon o otoridad nga gihuptan sa atong mga obispong Katoliko. Sila kay matud pa nila, Katoliko lamang man nga simbahan mo'y makasubay sa iyang kagikan panahon sa mga apostol. Therefore, sila dili dahil sila kasubay. Tinuod mabud saan gud pagsubay sa mga Iglesia ni Cristo ni Manalo nga 1914 raman na sila. Lang-alang pug di sila magtugan sa tinuod. Alang-alang mo angkon sila nga katong gisugdan ni Kristo mao to ang gisugdan ni Felix Manalo, dili magyuna lisod, magyuna pamatud-an. Kay makita magyuna sa kasaysayan nga si Felix Manalo gasugod sa iyang iglesia nga gitawag niya sa ngalan ni Kristo, parang naapoy mo to, 1914 magyuna nasugod. So mao na nga di gyud sila ka-claim. Pero matud pa nila, to be fair naman, mutuo sila nga kining Katoliko maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Pero kini kunong Katoliko lagi, matud pa nila, natalikod, naapostata. Mao na nga kung musulti sila ana nga, uy, tinuod lagi ning Katoliko sa una, pero nawala na ang pagkatinuod kay naapostata naman nga iglesia. Completely disappeared man ang unang Iglesia ni Cristo. Na total apostasy man. But pasabot ang nipadayon kunong grupo, pundok, dili na tinuod. Mao na ning Katoliko karon. Nanudlo na kunog binalitad, di na kuno tinuod. Nawala ang pagkatinuod mo nang kinahanglan na pod ang laing propeta. Lain na pong sinugo nga mao na po'y magsugod. Nga dili na kinahanglang ordinahan kay mo may nagsugod. Mga igsuon, dugay-dugay naman tang basa sa Biblia, wa gay bisag usa ka apostol nanudlo ana nga katong gitukod ni Kristo mawala to. Munang kinahanglan na pud ang laing sinugo, wa na, no? Kay kung basahon na to ang Biblia, Hebrewhanon ato ning basahon, wala gyud nanudlo ang atong Ginoong Hesukristo og ang mga apostol nga ang gisugdan ni Kristo mawala kay total apostasy. Si Pablo, naghisgot siya nga dunay matalikod. Pasabot magalit niya, daghan.
Daghan ang matalikod pero dili ang tibuok. Wala manudlo si Pablo nga ang tibuok matalikod, no? Gani kung atong basahon ang Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2, nga matud pa nga niadto ko no sa daang kasabutan, ato nilang iparaphrase. Sa daang kasabutan ang Dios nakig-istorya sa katawhan pinaagis mga propeta. Pinaagis mga propeta. Pero sa ato kunong panahon diri sa New Covenant, ang Dios nakig-istorya pinaagi sa iyang anak nga bugtong nga si Jesus Christ. Ambot pasabot ang last messenger of God si Jesus Christ. Wala na ilain. Wala mag-ingon ang Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 nga si Kristo messenger of God dayon dun na pailain mosunod niya kay mawala ning iyang pundo kay ma-completely disappeared ko no. Naapailain ko ng propeta. Wala manudlo ato ning basahon karon mga higala, mga tinahod gatig paminaw. Okay, ani importante kay ini nga bahin sa Biblia, no? Ako gyuning pahimug-atan dinhi sa atong unang segment sa atong tulumanon karon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko 2015 edition. Kay dili kaayo ni tagaag importansya ang mensahe ani sa daghanan kaayong mga mensahero aning Biblia, no? Of course, ilan ang gituyo para mapalusot nila ang ilang baruganan. Pero kung ayuho na to nig timbang-timbang, nganong naapa may Felix Manalo, nga kanang gitawag nilag last messenger makuno si Felix Manalo na nas Pasugo Magazine. Ako pa din mong i-take note din mga higala, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Bantay mo, kay ang mga iglesia ni Kristo nanudlo sila nga kung wala sa Biblia, dili tuhuan. Ako mo mangutana ko ana nila kamuron kung dunay mga Bible study pamamahayag nila. Kay nanudlo man na sila nga kung wala sa Biblia dili tuhuan. Ipangutana ni ninyo, naabas Biblia nga si Felix Manalo mao ang last messenger. Kaya ako man yung kabasa na nga si Felix Manalo last messenger. Gani kung basahon nato ning Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2, si Jesus Christ mo ay last messenger of God. Maingon siguro mo nga pataka lang kabiritas dili si Jesus Christ kay gani diya sa buhat 19:23 ang mga apostoles messenger man pod. Una nga dili si Kristo ray messenger. Nakadumdum ko ani kay na ako'y nahibalag des plaza nga amo na iyang kuan. Kay ako man gipahimug-at nga ang last messenger of God si Jesus Christ. Maingon siya nga sayop kabiritas mga apostoles messenger man pod. Nga ako siyang giingnan. Tanawa, ugon siya buot pasabot nato anang messenger, last messenger of God. Ang messenger nga gipadala sa amahan nga Dios. Katapusan diri batud pa si Hebrehanon si Jesus Christ. Wala giingon nga napailain. Kanang pagka-messenger sa mga apostoles, ang gipadala na ni Kristo. Kay si Kristo God sa iyang pagka-messenger bugtong manalaban tali sa Dios ug sa katawhan. Wala man gud siya mag-inusara diya sa pagpakaylap sa gingharian ni Kristo o gingharian sa Dios. Doon naman siya gisugo mga apostoles. Ang pagka-instrumento na nga pagpadala o kumuing kag pinadala ni Kristo, mao na itong mga apostoles. O mao na, o kinsa po gipadala sa mga apostoles, mao po ilang mga pinadala. Ang buot na itong ipasabot during last messenger, ang gipadala sa Diyos sa Amahan. Mao si Jesus Christ. O si Kristo, wala na siya manudlo dirig naapay parehas niya nga pagka last messenger. Mahimong magpadala siya mga apostoles ug ang mga apostoles po doon na po itudlo nga pinadala nila pinagis pagpandong sa kamot pero pinaagi na nila by line of succession. Ang buot na itong ipasabot during last messenger ang gipadala sa Amahan.
O diri sa karaang panahon, no, Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. O pinaagi sa iyang anak, no, si Kristo. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. O si Jesus Christ, ang last messenger of God. Niya ang mga apostoles, ang ilang pagka-messenger ni Kristo na. Gipadala sila ni Kristo kay sila man ang mupadayon sa buhat nga wa pa madiwas ni Kristo niadtong iyang panahon. Ang iyang tahas na human pero ang buhat sa pagpanudlo padayon pa man mao tong gipadala niya tong mga apostoles. Ug ang mga apostoles doon na po sila gipadala. Pero ang last messenger of God yun, mga tinahod nga tigpaminaw nga mo'y mag-una sa New Covenant Religion si Jesus Christ. Dili si Felix Manalo, dili si Ellen White, dili po si Charles Taze Russell sa mga saksi niyo ba, o sa Joseph Smith si Mormons, dili. O uban pang mga pundo karon nga gipangunahan og tao nga press nato, dili na. Kay kung maghisgot ang Christianity, Jesus Christ jud ang last messenger of God. Nya dili na to himuong argumento nga sayop ka veritas kay ang mga apostoles messenger mo pod. Yes, tinuod ang ilang pagka-messenger pinadala ni Kristo. Ang but-pasabot natong last messenger of God, Jesus Christ, mao ang pagkapinadala niya sa Amahan. Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron, mao na nga ayaw ninyo kalimti po tong akong gisgutan sa miaging Domingo nga kinahanglan supakon yun na nato ng panudlo nga kuan kanang total apostasy. Kay kung mutuo mo anang total apostasy na mahimong bakakon, samarang gihimo ninyong bakakon si Kristo, kay si Kristo sumala diri sa iyang panudlo, dili man gyud maguba ang iyang iglesia, magpadayunon man gyud. Mateo 7:24 og 25. Ako ning subli og basa kay dili gyud pahimug-atan sa raghanan kayong mga magsisibya aning Biblia. Labi na sa mga igsuon natong mga dili katoliko nga mga mensahero. Ang mensahe ni dili gyud nila ni ipahimug at panudlo dinhi sa pagpanudlo sa Biblia. Ngano man? Kay kung ilang ipanudlo ni mawad-an man sila kanang gitawag na to og kanang trust ba? Dili naman din sila tuhuan sa mga tao. Kay nganong mutuo pa man ang mga tao nila nga ang kang Kristo di ay nga gisugdan wa man to maguba. Nganong sugdan pa maglain? Nga nagpadayon man to. Una nga kinahanglan parang dunay mutuo nila ilag yung patuhuon kitang mga tao nga nahitabo gyud tong total apostasy nga nawala gyud tong iglesyang gitukod ni Kristo sa unang siglo mao nang gikinahanglan na pod ang laing propeta o mensahero nga wala naman na isguti sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 kay ang last messenger of God si Jesus Christ raman. So katong gisugdan ni Jesus Christ didto ta mo pasakop. Dili ang gisugdan ni Felix Manalo, ni Charles Taze Russell, Joseph Smith, o uban pang kining mga igsuon na turong nagtukod-tukod og mga bundok. Busa ang tanan, no? Mateo 7:24 ngadto 25. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. O sumbingan ni Kristo sa pagtuos tao nga lig-on. Og matod pas mga teologo ani, no, nga Katoliko,
Double application kini o daghan ni siyang application. Mahimo ni siyang i-apply sa iglesyang gitukod ni Kristo nga lig-on. Nga naman. Kay gitukod man ibabaw sa bato ang iglesia. So kung kuhaon na to ang mensahe ani nga lig-on di ay ng pagka-mao nga tukhuron diya sa bato, mo nang kung moingon ka nga ang iglesyang gitukod ni Kristo na total apostasy, completely disappeared, matud paspasugo, mahimong giguba nimo ang dakong doktrina diri sa Biblia nga dili maguba ang iglesia o balay nga tukuron diha ibabaw sa bato. O mao na mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na no mga igsuon nga kung maghiskot kalitag basihan sa pagpanudlo no ato gining iklaro no mga Katoliko ug mga dili Katoliko mao ni baruganan gyud sa Katoliko mahitungod aning kung unsa gyud atong tuhuan mahitungod sa atong tinhuan. No, una tuo gyud ang Biblia. Nya kung wala diha giklaro sa Biblia didto ta sa apostolic tradition. Kay tungwa na masulat nga gibinaba na lang sa mga apostol. O gibinaba na po sa mga sumusunod nila, no? Ang gitawag na itong apostolic tradition, unwritten apostolic tradition. 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Dayon, dili po na igo nga Biblia o apostolic tradition lang. Kinahanglan ang laing ingredient sa atong pagtuo nga makasiguro tang tinuod yun na nga kanang nanudlo nato naanay authority naanay authority gikan ni Kristo o gikan sa mga apostol. Yun sa nila paghatag og authority kanang ordination, pinagis pag-laying of hands, pagpandong sa kamot. Mao na ang proseso. Dili kay igo lang kumubasa, igo lang ta mabasa ang Biblia, then maay kay ta mo-interpret, then maingon din ta pinadala nako, sinugo nako. Dili na mao. Kay daghan kay gahimo ana mo bitaw ning nadaghan ning relihiyon karon aga anang sistema ha. Nga inigbasa sa Biblia o unsay nasabtan, sinugo nako, pinadala nako. Ay dili na mao. O basaha ang 1 Timoteo 4:14, no? Ang ordination, paghatag og otoridad pinagis pagpandong sa kamot. Gikan na ni Kristo nanudlo siya sa mga apostol, ang mga apostol mao na nagtudlo pinagis pagpandong sa kamot. O kinsay ilang gipandungan ilang giordinahan na nila ang authority. Nya ako, wa man gyud laing relihiyon makapakita ana sa history nga siya lamang ang makasubay sa iyang kagikan panahon sa mga apostol, di modo ang iyang ordinasyon gikan yun sa mga apostoles. Only the Catholic Church. Nya maingon sila veritas. Layuag animo og kuan gipaingnan wa man ligi nimo hisgot itong 1 Corinto 4:6 nga matod pa ni Pablo aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang nasulat na. Di ba klaro kay na nga ang nasulat ra gyud mo'y tuhuan nga kanang kapin na di na natuhuan. O giingon diri aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang nasulat na. Aron walay usa kaninyo magpaburot nga dapig sa usa batok sa usa. Mao man ni ang gigamit nilang bersikulo. Labi na kung tan-awon nimo sa English, sa King James Version. Mao ni gamit-gamiton sa mga dili Katoliko sa ilang pagtudlo kunuhay nga Biblia lamang. Wala na ng apostolic tradition, di na kinahanglan pang tan-awon po ng otoridad. No, ang importante nga naagis Biblia kay dili lagi magpakapin sa unsay nasulat. Sa may tubag na to ani. Simple ra kaayo mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Unang-una, diri sa Biblia, common knowledge man na, common man na siya nga gituhuan yun sa mga bisan sa mga scholar nga dili tanang litra diri sa Biblia sabton literal yun. Sama ko nang mingon nga kung nakasa imong tuong kamot putla na. Na spiritual essence na dili na but nga putlon gyud ay nimo but pusabot ya dili gyud maay nang mangawat ka. Inana then katong giingon ni Kristo ayaw mo pagtawag direk amahan diri syuta. Ana mo toy statement ni Kristo imo nang literalon na why nakapasar na to ana kay ang atong head of the family tawgon man natog papa tatay.
Dili na siya literal. Dili tanang tudling diri sa Biblia sabton literal. Buri pasabot ang exegesis lang, obot pasabot ang pagsabot lang ta dili magkadimao. Unsa may husto nga pagsabot ani ni sa gisulti ni Pablo nga sa pag-ingon niya sa dili pagbaton og mga hunahuna ang kapin sa mga butang na sulat na. Ang exegesis ani nga Katoliko dili ni pagkasabton nga kadtong mga dili mabasa sa Biblia kapin na to di natutuhuan daghan biyang di mabasa sa Biblia nga tinuod. Kanadeng pag-ingon nga kanus nagsugod ang iglesia 33 AD o unang siglo. Mabasa ba na sa Biblia? 33 AD o unang siglo? Di kang kabasag 33 AD nga nagsugod ang iglesia, pero history will tell us nga niadtog yun ng tuiga natukod o nasugdan ni Kristo ang iglesia. Naarabay mga apostol nga di na mabasa diri sa Biblia ang ilang kamatayon. For example, di ra ba mabasa diri sa Biblia nga si Juan namatay? Mayroon ka nga, wag ito namatay si Juan kaya di man mabasa sa Biblia nga siya namatay. Dili na. Pagkadaghang tinuod, nga wa na masuwat sa Biblia. Kung ato, ang unsa man yung insaktong exegesis aning Biblia, no? Kaya kung ato gong sabton, anang sabot sa mga dili Katoliko nga ang nasulat ra gyud mo kunoy but pasabot ni Pablo ani. Mulutaw nga siya ra pud ay nagsumpaki sa iyang gipamulong sa 2 Tesalonica 2:15 kining gamit-gamito namong mga Catholic faith defenders o mga Catholic faith apologists nga dili kay Biblia lang kanang giingon niya di sa 2 Tesalonica 2:15 nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi wali nga binaba og sulat. Siya ra may nanudlo pud ana di man kami mga Katoliko. Si Pablo may nagsulti ana nga dili kay nasulat lang kay naay gibinaba na lang. Si Juan po nag-ingon diya sa Juan 21:25 nga dili ang tanan kamatuoran na sulat. Kay kung sulaton pa kuno tanan nagtuo siyang tibuok kalibutan dili kuno paigo kasudlan sa mga sinulat. O dili man na kami rin nanudlo ana mismo mga apostol mismong nag-ingon ana nga dili kay Biblia lang. Kining 1 Corinto 4:6 ilan ang gisulaya gamit nga ang mga apostol ko nanudlo nga ang nasulat lang sa Biblia. Di ka magpakapin sa unsay na wala na diha. Ang exegesis, ang pagsabot na ata diha magkalanrakas. Ang insakto nga pagsabot dili na mosumpaki sa laing mga bersikulo. Karon mangutana ta, unsa man di insaktong exegesis ana berita? So unsa man di insakto nga pagsabot anang giingon ni Pablo nga matud pa niya aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na. Mga igsuon, masabtan ninyo pag-ayo nga dili gyud masumpaki ang laing mga bersikulo sa Biblia. Kung inyo o kung atong basahon ang tibuok 1 Corinto 4:6. Dili na nako ni basahon tanan kay malangan man kog ayo. Kamo nalay basa diha sa inyong Biblia og ako na lang ipadayag dinhi ang pinakapunto nato sa atong nasabtan sa mensahe dinhi sa 1 Corinto 4 o 1 Corinto kapitulo 4. Sa dili pa dain ako ni ihatag ninyo. Ako sa diyang unahon pag hisgot dire nga kung ato ning literalon sama sa pagsabot sa mga dili Katoliko aning bersikuloha ang mahitabo ingon aning mahitabo kung ato ning sabton literal matud pa ni Pablo dinhi no kung ang pagsabot atong gamito ng pagsabot sa mga dili Katoliko nga pag-ingon ni Pablo sa dili pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na kung sabto na to na mangutan na ta unsa man di ay nasulat na o nahuman na pagsulat na niadtong higayuna nga nagsultis Pablo ani. Niining higayuna sa pagsulti niya wala pa biyay kuan New Testament nga kanang nakumpile kaysa niining panahon na ang nahuman na gyud nasuhat katubi ang daang mga scroll katong kasulatan. Wala pa'y hinugpong nga New Testament aning pagsulti ani niya. Then kining 1 Corinto 4 timan-an biya nato na sumala sa mga referensyang atong gibasa kanus aba na sulat ni Pablo kining 1 Corinto 4. Hinon dili magparehas ang mga
kanang mga referensya. Pero ang akong gipili katugaling referensya gali nga dili Katoliko gyud, no? Parang dili ma-self-serving. Sa akong reference diri kanang 1 Corinto 4 nasulat na ni Pablo ni adtong 56 AD dito sa Ephesus. Mao na. So kung atong literalon sa pag-ingon ni Pablo ni adtong 56 AD nga dili ta magpakapino kung say nasulat na. Unsa may nasulat na sa ilang panahon? No, wa pa manggali nasulat niini ang libro ni Mateo kay ang kang Mateo 60 to 70 AD naman. Ang libro ni San Juan gituhuan mga 90 to 100 AD na suwat. Nga buot ba ipasabot nga base sa pagsabot sa mga dili Katoliko aning 1 Corinto 4:6 nga giingon ni Pablo ayaw mo pagpakapin og unsay nasulat na sa ilang panahon sa pagsulti ni Pablo ani ni adtong 56 AD. Karon ngano pagka 57 AD nagsulat naman po sa ikaduhang Korinto but pay pasabot siya ra po'y galapas, siya ra po'y gaguba, gasupak sa iyang giingon na nga dili na magpakapin og unsay nasulat na what is written na niadtong 56 AD. Si Pablo ra po ay nagsupak sa iyang giingon nga ug unsay nasulat na niadtong 56 AD di na to dugangan nganong gidugangan man lagi niya ikaduhang Korinto pagka 57 AD. Then si Mateo pod gadugang pod pagka 60 to 70 AD mga di around man siya nagsulat no base pa sa referensya nga atong gibasa din eh. Si Juan gidugangan niya kay matud pa sa referensya diri nga atong gidugawan kanang mga sinulat ni Juan nga suwat siya sugod-sugod 90 to 100 AD although di magparehas ng mga referensya pero mao na ang atong reasoning diri line of argument nga kung literalon yun pagsabot ang giingon ni Pablo bisan ang mga apostol nagsupak sa ilang gihimo nga naman kay nanulat pa man sila glaing mga libro sa umaabot nga mga katuigan. Labot pa bisan gali ang mga dili Katoliko ron daghan man pud silang mga gipangbuhat ron nga di mangali mabasa sa Biblia kung tinuod pa gyud nga kanang ug unsay nasulat ra gyud may tuhuan. Kay ngano mang mutuo man ang mga iglesia ni Kristo nga magsaulog tag July 27 nga di man na mabasa sa Biblia. Nganong mutuo man sila nga si Felix Manalo messenger of God nga di man na mabasa sa Biblia. Pakapin man na. Mahimong na mabasa ang pulong messenger pero ang pag-ingon nga si Felix Manalo na dili na mabasa sa Biblia. Pakapin na na. Kanang mga pasugo magazine may ka nga sa Diris Biblia naabay pasugo magazine ang Iglesia ni Cristo dire. Wala wa pay printing press sa una. Yang ano malaging ang Iglesia ni Cristo ron nga nagsugod 1914 na aman lagi pasugo magazine. Di pakapin na na. Kaya wa man na sulod Diris Biblia ng pasugo magazine. Mao na. So by the way no, mga igsuon dili na siya literal. But pasabot ang exegesis sa mga dili Katoliko nga nag-ingon nga Biblia ra gyud may tuhuan o guas Biblia di na tuhuan kanang pagsabot o exegesis peligro kay na daghang bersikulo masumpaki ana labi na kung basahon na tong Mateo 18:18 nga ang iglesyang gitukod ni Kristo gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Bot pasabot pwede magdugang-dugang og balaod sa simbahan, di ba? Pwede maghimo og unsa pa na diha, no? Kano man kina may authority sa pagdili og pagtugot. Mao na daghang kay mga bersikulo ang masupak kung ang atong pagsabot sa 1 Corinto 4:6 literal o dili mao nga exegesis. No, ang exegesis o pagsabot nga Katoliko ani simple ra man ni kayo. Kung basahon nato ang tibuok 1 Corinto kapitulo 4 si Pablo gahisgot og mga tao diya sa Corinto nga magsupak-supak sa pagmando sa iglesia. Siguro burabag nasina sila ba? No na mga tao nga nasina siguro ni sila sa katungdanan ni Pablo o sa katungdanan sa mga apostol. Kung atong basahon ning 1 Corinto 4:18 ug 19 sa sumpay no kay kato 1 Corinto 4:6 man no. Ang akong basahon bisag kini lang 18 ug 19 sa 1
1 Corinto Kapitulo 4, masabtan na nato dinhi og unsay buot pasabot ni Pablo anang pag-ingon niya nga ayaw kamo pagbaton og mga hunahuna nga kapin sa mga butang na sulat na. Ani basahon ko 1 Corinto 4, 18-19. Apan may mga nagpaburot ingon nga daw dili ako moanha kaninyo. Apan ako moanha sa madali diha kaninyo. Kung mubuot ang Ginoo og ako masayo dili sa mga pulong ni adtong mga nagpaburot kun dili sa gahom, mo. Mga igsoon naghisgot si Pablo diri og mga taong mapaburuton nga daan namang gud nga nagsuwat siyang nagpahibalo na siya nga muduaw lagi siya diya sa Corinto. Di na apoy mga tao moingon ayaw mogtuwa na butbuton lagi na. Ug unsay nasulat na niya nga nag-ingon siya muduaw ko diha tuhuan to nila. Na may mga tao moingon ay mogtuwa na ang giingon niya. Mao na pasabot diri ni Pablo kadtong mga tao ni nga nagsupak-supak sa pagmando sa iglesia. Dili ni literalon nga nga ang naarag yun nasulat sa Biblia, dili na. But pasabot og unsay nasulat dito, nasulat man gud dito niya nga nagpahibalo siya nga muduaw lagi ko diha sa Corinto. Naamay mga tao pod mingon ay mugtuwa na, butbuto na. Mo toy mga mapaburuton nga tao, nagpaburot silang kaugalingon, dili mo saludo sa pagmando sa iglesia. But pasabot kung dadon sa atong panahon ron, kung kinsa ang magsupak-supak sa pagmando sa tinuod nga iglesia, mao na sila ang mapaburuton. Nagpakapin og hunahuna og unsay nasulat na, kay nasulat naman gyud na nga mutuog ito sa otoridad nga gisangon ni Kristo sa mga apostoles o gisangon sa mga apostoles sa ilang mga sumusunod. Mutuo ta sa ilang pagmando sa iglesia, kay kang dili ko na maminaw sa iglesia isipong hintil. Ana sa Mateo 18-17, mo na sila mapaburuton, mo na sila nagpakapin sa hunahuna og unsay nasulat na. Kay nasulat naman nga ang iglesia na ay otoridad sa pagpanudlo. Kay matud pa ni Pablo diya sa 1 Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamatuoran ng iglesia, mo nang maminaw gitas iglesyang gitukod ni Kristo. Kadtong mga tao moingon nga ay mugtuwa na kay butbuto na sila. Amo to nagpakapin sa ilang hunahuna. So unsay nasulat na nga ang nasulat na nga kinahanglan mutahod tas otoridad sa iglesia. Di man nila tuhuan tong giingon ni Pablo, nag-asoy siya sa iyang suwat nga muduaw lagi ko diha. Na may mga tawo mingon ayaw mogtuwa na, butbuto na. Mao ning mga tawhanang mapaburuton. O kung dalon po nato sa tong panahon ron, kinsa maning nagsupak-supak dili mo tuo sa pagmando sa Iglesia Katolika. Nga mao ang tinuod iglesyang gitukod ni Kristo. Mao ni sila ang bag-ong mapaburuton. Nagpakapin sa ilang hunahuna nga naman di sila mutuod. Di sila mutuo sa gihuptan nga otoridad sa mga obispo na to. Nga gikan yun sa mga apostoles. Mao na ang hustong exegesis o pagsabot aning 1 Corinto 4:6. Sa sunod Domingo pohon atong isunod na po itong laing bersikulo nga ilang gigamit nga gi-out of context gyapon mga igala. Okay, mga igala, sa dili pa ta hingpit magbulag-bulag karon sa kahanginan. Pwede we know, dili kaya ni kanunay mapahibalo nato, no? Alang niya itong wala pa masayod nga si Veritas natay website po, no? Personal website diya sa internet, no? Ang veritas899.weebly.com, no? Atong usbon, veritas899.weebly.com. Na ako'y bagong gidugang diha, no? Atong gi-activate ang atong blog, no? Makita ninyo sa left side diha, no?
So us maklaro ninyo nang gi-highlight ginato may vlog kay atong gi-activate atong vlog. Pwede mo diha mo comment sa atong vlog, no? Natay topic ibutang diha, pwede mo comment dayon. Pwede ta mag-discuss, no? Diha sa internet sa mga topic nga atong hisgutan diha, no, sa atong vlog sa atong website. veritas899.weebly.com. Okay, ano nyo kalimti po, no, nga sa musunod nga tulumanon, ang tulumanon ni Igsoong Kenneth Bustamante, ang sangka sa kamaturan. Ato lang hangyo ng mga speakers, no, nga kanang ma-order lang, no, para nindot kayo paminahon nang dunagay pagrespeto, no, sa matag usa. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, no, sa Picas Luwak, Richel Estrada, Danny Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo